Mayong hapon sa atong mga kahigalaan nga nagsunod sa live sa Police Regional Office 7. Karong hapuna among ipaabot kaninyo ang mga luwas nga pasidaan panahon sa mga kalamidad nga niabot karon sa atong palibot sama sa pagbaha. Mo kini ang angay natong buhaton sa dili pa maabot ang baha mga kaigsuonan. Kinahanglan kanunay kitang updated sa balita sa atong palibot karon sa balita sa radyo o sa telebisyon. Ikaduha, kinahanglan nga sa lugar nga atong gipuy-an nahibaw kita nga safety kini. O ano nakitay ideya o alternatibo or choice kung asa tarabita mo agi in kaso moabot ang maong kalamidad. Ikatulo, kinahanglan nga kanunay natong andamon ang atong emergency kit. O kinahanglan usab nga proactive kita kung maabot ang mga kalamidad sama sa pagbaha. Og mao kini ang atong buhaton panahon na gyud mismo sa baha. Kinahanglan nga bantayan nato ang atong kagalingon. Kay umabot na ang panahon sa pagbaha, bisan mabawrang ang tubig, posible kining makalumos o makalunod sa matag usa. Kinahanglan bantayan nato atong kagalingon nga doon na kita'y kontak kanunay sa atong pamilya aron mahibaw sila kung asa tadapita o maayo ra ba ang atong pagkabutang. Pag human sa baha, kinahanglan nga atong siren nga unsa nay balita sa palibot. Manginaw kita sa balita sa radyo o sa telebisyon kung pwede na bang balikan ang lugar diin kita ni-evacuate. O kanunay kita mag-amping sa mga sa palibot. In kaso ana doon ay mga matumba nga mga poste, dili pa mahanay ang lugar o wala pa i-anunsyo nga pwede na tang balik sa lugar diin kita nibalhin. O labaw sa tanan makagalaan, kinahanglan nga mopahibaw ta kanunay sa atong pamilya kung unsa nay nahitabo nato diin na tadapita aron dili pod sila angay mabalaka. Sa pagkakaroon, usa ka na ang inamigong pahimangno gikan sa Police Regional Office 7, home of the Amigo Camps.